Ano pa daw sayang kaagi karon? No kaning usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga ar-ar. Kapoy mo silang masig trabaho eh. Ano, uyab. Ay, gwapo. Mang chicks ka, ha? Di lang. Ay, Naniguang naman sila eh. Sige, pabayad sila lawas. Igo! Oh. Mang chicks ka? Asa man yung chicks? Kaya mga tiguang? Na ako gumibata-bata, good. Ha? Asa man? Ako di ay. Sure eh. Kabata ni mo? Di naman ko bata, good. 22 naman ko. Mo ba? Unsa man? Ako na lang? Oh, pwede ra. Ako day si RR. Ha? Dili ka magamit na ako? Dili. Kanya, ano imo mo kong gi-check-in? Galhalo ko nga doon ako ka istorya-istorya. Mao ba? Kapila na sab ka makapangabang og babae? Ambot o abang bay tawag anak. Kay ini hubo gud sa babay. Nya, hugaw ganig lawas. Matras man ko. O niya ang bayad? Aw, alkansi ko. Kay ini bayad na ako. Nya, wa ko makahilabot. Aw, alkansi yun. O niya ako? Unsa na may tuyo ni man ako? Istorya-istorya lang gud ta. Kay gusto sa ko nga may baho kung ngano nga misud ka nining trabaho ah. Dawatan niyo. Pila na kahigayon nga imo kong gi-check-in. Pero wag gyud ko nimo hilabti. Unsa man, giugawan ka nako? O man, Anya, nga na dili makamogamit nako. di man ko ganahan nga mo gamit og babae nga way kog man ako. Di ko ganahan nga ako rin malingaw. RR. At tinuod no, naluoy ko nimo. Labi na siya ingon nga sa iyong namatay ang imo mga ginikanan. Parehas ta. O nga, wala yung mga ginikanan. Wala ba ko napugos ka lang ining trabaho ah? RR. Gusto ko nga hawason ti kagikan ini. Hawason ti kanini mo na himutangan karon. Hugaw na kayo ko, RR. 15 anyos na lang ko dihang nagsugod ko ini trabaho ah. Nahimo kong cartoon girl, taxi girl. Nailasab ko nga batang pera. Og dali na maihap ang mga lalaki nga nakatilaw na ako. Napam ka ni mga foreigner nga nakapahimos na ako. Dili ko ka naig sa payankat. Og gusto sad ko mahibaw ka. Nakasuway na akong may ka-live-in. Pero, kulatado ko niya. Mo'y hinungdan nga, nagbuwag ni. Og nibalik na sad ko ini trabaho ah. Bisa mo tang ako kaluin ni mo kat. RR. Kung okay ra ni mo, mag-uyab-uyab lang na ta. Kana kung okay ra ni mo. Sige. Kuha niyo. 10,000 na. Unsaon manin ako? Gusto na kumuundang na kasi may trabaho. Pag negosyo na lang. Pag tinda-tinda na lang, God. Sige. Ya, musta naman? Nagtinda-tinda na ko, R. Mayo noon. Paningkamot lang yun. Aron nga muda ko ang imong negosyo. Ano sa man si Kat eh? Di man mo tubag ko tawagan? Di sa mo reply sa messenger. Atuon gana ako niyang amoy gabi. Masulog, nabaw to sila kung hain si Kat.
Naaraman si Kat sa taas. Naaman siya customer. May balik di si Kat sa trabaho. Ay, daghan. Kayo nagkontrata si Kat din Oh. Ha? Ano naman? Ang tanan man nga customer anhaman mo abang niya. Unsa? Ah, nana si Kat ay, nanaog na. Kat! Ibalik di kasi mo trabaho? Oo. Anong ibang ning gibuhat? Ingon man ka naninda ka, di ba? Naninda na bitaw ko. Pero niundang ko kay daghang kig mga sigaon, uy. Unya nisod ko pagkatindira. Gamay ra kayo ang sweldo. Tibok adlaw pa ko magsigig tindog. Mayo pa niya akong trabaho kay dali ra kayo ang tuki o baka tricky. Dili pa kayo hago. Kat, Sige lang, R. Muundang na lagi ko ni trabaho, ah. pila pa lang gani kaadlaw. Nga, huwag may makita ni Kat. Kimingaw naman ko niya. Ako siyang hi-stalk, be. Dagan man siya gipang post. Uy. Kisa man ang lalaki ang kauban niya sa picture. Bagaw to na akong uyab, uy. Nanguyab ka nga, uyab man ta. Sa mukhan ka ayugod. Mong ako na lang gisugot. Pero ikaw bala ka. Buwag naman may gahapon. Kat, dili ko gusto magbinuang ka na ko. Tinuod lagi akong gisulti. Nagbuwag mi gahapon. Unya, bibalik yapon kasi mo trabaho. Di ba? Wa na, uy. Niundang na ko. Mangita kong tarong nga trabaho. Mahinuon. Kay kung makatigom na unya ko, magminyo ta. Mayo kay ni anak ka bro. Ano naman bro? Nangita ni mo nga tong head guard. Ha? Ano sa maiyang tuyo? Wala ko may power na. Ato walang. Sir, may tuyo man kuno ka na ko, sir. Oh, yes. Arar. Oh, unsa man ta na, sir? Kuwag ko sa ka-guard sa lain na itong pisto. Ikaw akong i-assign dito kay kritikal ang mga lugar. Oh, okay, sir. Okay naman sa din lugar, ha? Dili kayo laay kay daga masang tao nga mangagi. Oh, sikat man ang miagi nga may kuyog nga laki. Mo man laki ang kauban niya sa picture. Unya ka lang. Unsi nagkuyog? Wami magkuyog, uy. Mulimod ka pa? Miagi ka sa kong gitrabahoan. Kauban sa imong uyab. Na ako'y ebidensya. Gibidyuhan ta mo. Abi na ko lagbog na mo. Pasaylo ako, R. Ato na klaron, be. Kat. Sa man eh. Nagugma ka na ko, ha? Sorry, R. Pero wa ko'y gugmani mo. Kat. Pero nga may sugot bang ka na ako? Nga magkauyab ta? Nga umalik ka mahigugman ako? Gisugot na lang katungod kay makatabang ka na ako kung makinahanglan ko kwarta na adayon ka nga mohatag. Pero ang tinuod wa ko'y gugmani mo, RR. Kat. Ang bago na kong uyab. Siya mo'y tinuod akong gihigugma. Unsa? Og siyang nakapausab na ko. Iya kong gihawa sa hugaw na ko nga trabaho. Husband ko. Sorry. Lakaw na, Kat. Tiyak na na ako. Kaya tulaan ako nga kung kagaling ko sa pagkikalimot ni mo.
Salamat ni taon. Sa pila ka buwan nga, wala may magkita ang kat. Inanay na siya nga nalangkat sa kundukan. RR? Oh. Kat? Nga nugol ni taon nga niamang ka sa kong kitrabahoan. Gusto na ko mangayog pasaylo sa kong gibuhat ni mo, RR. Mangayot akong tabang ni mo kay gabuwag na sa kong uyab god. O kinahanglan kay kwartaron. Lain na sa bakak. Imo na sa kong patuon, anakat. Tinuod na akong gisulti ni mo. Gabuwag na sa kong uyab. Tabangin taon ko. Nagkinahanglan kong kwarta. Naibaw ka, Kat? Nakamupo na yung taon ko ni mo, eh. Igo na yung taon siya mo pagpalaom na ako. Nakaamgo na ko nga imo lang ko gigamit. Imo lang kong gipangwartahan. RR. Pero sige na lang. Bago man ako sweldo ron. Oh. O na yung Jismel. Ako na ihatag ni mo. Aron dili ka makalimot na ako. Ugmahi mo ba? Ayaw na ito pakita na ko, Kat. Maluoy yung taon ka na ako. Saan pa man sa gibuhat ni Kat na ko, mibati pa man kong kaluoy niya. Dini na lang kutob og nagkasalamat sa pagtagal ning akong tampo. More power sa RMN. Ayan guys, tungga na to no ang suliran ni RR. For today's episode guys, August 22, 2025. Og walay happy ending guys no ang iyang story. Tungod kay sama sa atong nadunggan guys, pangwartahan lamang siya. Naging mga tao guys no, grabe mang gamit. Igamit lamang siya guys. Pero ang sa sinugdanan patana no, na sense na niya guys na kining badjiha mangwartahay lang. Tungod sa iyang gibuhat guys no, murag na kuan na guys na mga ang murag na tawag ano eh. Tungod sa gibuhat sa babae guys, murag napangit na no ang image sa mga GRO. Pero kay bawal man kuno dili na gyud ng GRO no nang wartahay. Ang uban na kuan ra man gud no, na dalal lang tungod sa sitwasyon, tungod sa matinding pangangailangan. Takabalo di ba unsa pud ang ilang mga pinagdaanan guys. Takabalo nakasud sila ang nga trabaho para suporta sa ilang pamilya. Di ba tungod sa kawad-on. Pero sa nahitabo karon guys, murag na pangit yun no ang ehemplo, ang image sa mga GRO. Pero di man nato ma-generalize guys no. This is very basic. This is very rare cases lamang siya guys. Sa sinugdanan guys, atong nadunggan no nga naglingaw-lingaw si kuan si RR, nagbar siya guys. Kini siya nga bar no, murag na mga VIP. May VIP room guys no. Ug gani sa unang meet nila nag-offer na po kay iringa ka. Ako diha. Di na ko nimo ganahan ming, wala ko nimo ganahan kay sungkaban ka ayo ka. Kay sungkaban kay ning iringa guys, gimuta pag po. Dito ka. Unsa naman ka oy, gimuta naman ka pag ayo. Sungkaban ka ayo guys nya. Upatong bagyod sa akong alkuba nga insulator. Insulator na ko guys na hugno. Gilibangan pag yun. Agot iring na. Information ko sa iring guys. Akong kisa may insulator lang. Ibo beta guys ang insulator. Weak kayo na siya. Natangtang ang langsang pinaka worst kay naitay. Submission ko tong iring guys. Pero ato lang tong siyang ikuan. Di na ito pasakitan. Kaya magkagaba. Mas hindi ignara siya naray buhi atong irina to. Imagine ni ipon guys akong kuan katre
sa habol. Inato kabilas dili ang ayan irena. Balik sa drama tong nasayran guys nga dito atong mga gets guys no nga humok jud kay na siya ilong ng babae guys. Nagpasabot lang yun siya no sa iyang pagkabayaran. Imagine unang meet niya guys, nag-offer siya no nga gamiton siya, unang expect na yun siya kay syempre. Pero aminado man siya ana, di ba? Aminado man ang babae guys nga bisag kinsari lalaki ang nakagamit niya, gani na siya Amerikano po no nakagamit a farm. O niagi na po daw siya og ka-live-in. And then sa pamanto guys atong yagi na siya no og live-in. Og aminado lagi siya ana guys. Wa man yan ikalimod no. Kay imagine 15 years old pa man ini siya ni-enter na sa iyang trabaho no. Pero wala na mention guys no kung unsa gyud ang hinungdan nganong na naabot man siya ana nga trabaho. Imagine 15 years old nag-GRO na siya. May gani wala na read ni nga bar no kay kung na read niya nahibawan nga ay minor makasuhan ang tag-iya sa bar o maklose yun siya kay illegal man. Ug tuod man sama sa tunadunggan gusto ni RR guys nung akwaon ng babae sa iyang trabaho kay syempre kay balaw yun ang kini nga trabaho no dili maayo kuan siya di kuan siya no kanang dili siya presentable dili basta pangit siya nga trabaho guys. Dili presentable. Dili ang tawag na sa sakto nga term guys. Dili decente nga trabaho. O gitagaan yag negosyo no naninda. Pero tinuod baga po to guys nga naninda siya. Basta atik-atik lang po to niya no. O di syempre kay Bob tag tindahan guys nung daghan na yung kay kompetensya niya gawa sa pilar nga magiginan siya munang nasabtan po na ko gamay ra po guys no sikat kay lagi dili ba maayo daw yung trabaho pero noon so kalisod sa panahon practical naman lang good po siya no di po nato ma-blame ang babae guys no kung anong niabot siya ang nga trabaho kay siyempre practical niya kay bogi ta karon sa inflation grabe nang mahala guys ng mga palitunon. Noon, ios-os naman ang kilo sa bugas no pero sa pinili rapod no nga rehiyon dili tanan sa region 7 naman to na may tag 20 kilos no. Tag 20 ang kilo sa bugas pero kita mag-expect og lami kay na siya nga klase. Bugas ra po ios-os pero ang sudan mahal kaayo guys. May lang kayong karne, manok, baboy tag 300 plus. Dili lalim maoto no nibalik siya guys sama sa atong nadunggan. Recap lang ni guys no yung masaksihan karon og gibuwagan si kuan guys gibuwagan siya giprangkahan yun siya no nga wa siya gugma kwarta ra ang iyang giapas kang RR tilapia balitag tilapia guys isda pila tilapia pilang kilo pila ha anara to nga sa kilo kubinta men nubinta ra para napakusok kusugan babasagin mo anig uwan eh paingon ni sa tubay basi nag-uwan na angay naayatop ninyong kuan sa kinon ringkot yan isda pura ming maligsan ka. Ay!
ulam for today is tilapia. Ganahan ko ni nga tilapia guys kay kuan manggod. Hininluan na siya ba. Ready to cook na ni siya. Ugasan na lang gamay. At least hinlo na siya. Wala na siya hinbis o kinain. Pero niya pa mo to panihapon guys. Ang luto pa kog noodles. Noodles lang sa niya na to panihapon ang atong tilapia. So balik sa drama. Sinsya na guys kay busy kayo ko na kapokus sa anyo eh. Ba't kinahanglan ta magpakita guys na maghimog reaction kay 5:24 PM na og daghani naka-upload ani guys. Dili safe no para malahi ang atong content sa gula na to og vlog. Pero at the end of the day is na-realize ni RR guys na importante is na-realize niya nga dili gyud ang ayan si Katkat para sa ihang gugma guys. Diba? Imagine giprangkahan siya nga kwarta ray yang giapas. Baga kay ginawa ang babae guys no, imagine gipili giilisan siya sa tong laki nga nailhan niya sa bar niya karon. Gibiyaan siya makibalik na po siya RR kay wa na siya kwarta. Pero naglagot po ko gamay ni RR guys kay bisan pa man no. Sige buhat sa babae iya pong ipahulam no og 10,000. Dili hulam hatag yun siya no para kuno dili siya makalimot no. Pero ang nagan si ani si RR yun kay siya man ang nawadaan. Imagine kung 10,000 guys gihatag ra. Pero unta mo tuman po tana si Kat no nga kalimtan na yun niya si RR o dili na magpakita niya hangtod sa hangtod kay si RR murag paluluyon man gud no og mamon ang iyang kasing-kasing guys, di ba? Bisan pa man sa kuano, tagaan niya po niya og kwarta. Bisan kay balos siya nga gikan GRO sikat pero iyang gimahal no, pero naigi mga babae guys no nga dili worth it sa ilang pagmamahal. So mao na to guys ang atong reaction for today's episode no. I hope nalingaw mo guys kung tayo nakatunan nga mga pagtulunan karong adlaw. Again, this is Lodong. Bye for now and good night.